Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Ikaw na. Promise. Kakaisip Ampingan ko ning trabaho Ampingan ko ning trabaho Carlo. Hangtod ka mo salig ka na ko. Dili na ako ang Karen sa una nga impulsive. I've already learned my lesson. This time, I'll play my cards well. Hi, Karen. Hi, Sir Jad. Oh, sir na sad. Jed na lagi. Puro tag di ka iladaan Okay. Nas Carlo? Naara. Sige. Naara, ato alang. Okay. Apil ka na, Jad, sa makakita sa akong kausapan. Sigurado kang ikaw si Karen? On, siguro ng pangutan na, ha? Murag, nabaguhan mo ko nimo? Oh. May problema? No. Wala. Masad lang ko every time mahinumdum ko sa panahon nga akong giusikan. You know na, impulsive magud kay ko sa una. Mo diretso-diretso lang. Dili na maguna-una. Tinuod kita nga kanunay gid nga mauwahi ang pagbasol. Pwede ba bungot ka nga mutiwas og eskwela bisan nag-work na ka? Hinoon? Pwede naman. Pero dili lang una karon. Focus lang una ko sa trabaho. Ikaw di ay, asa di ka karon connected? Eskwela pa ko. Oh, mag-masteral ka? Mo proceed ko, Glo. Wow! Si Sheila, kumusta na? Okay naman. May contact na di gihapon mo? Oo. Magkita-kita ra magyapon ming tulo ni Carlo. Pero di na permi para sa una. Sila paghihapon? Yes. Ikaw? Minyo na ka? Wa pa, uy. Kinsa may akong miniwan. Oh. Basin kita ra hindi. Hoy! Ay, sorry. Ikaw ba? Malay na to, di ba? Oh, Di man sa nato matagan ang panahon. Balik ta ni Sheila ba? Asa man siya connected karon? Nganong wa man siya may work sa company nila Carlo? Busy na kayo siya sa iyang mga environmental activities. Mao ba? Sa gobyerno di siya nag-work? Actually, government o NGO. Pero as volunteer. Ha? Oops. May nanawag na. Excuse na. Hello? Volunteer? Wa siya mo work? Diba, summa cum laude siya? How come? Actually, government o NGO. Pero as volunteer. Curious kid kaayo ko. Summa cum laude siya. Pwede siya mo-work sa mga dagkong establishments kung di siya ganahan sa ila ni Carlo nga gamay ra nga company. Di ba pobre siya? Di ba taga-bukid siya? I give 5,000. Whatever. Basta kay siya good ang may pinakadako og contribution. Doon na pa ko'y wa mahibaw about atong babayhana.
Mahalas sa kong ibgan nga pants, uy. Ay, sa end of the month na lang ko mapalit inig sweldo. Gigutom na ko na. Mukaon na lang ko, eh. Asa man ko mukaon, ha? Kanang dili kayo daghang tao. Aligri, magkagwapaon. Si Ate Cedras man ako taga-kantin sa school? Oh, wait. Kauban niya si Sheila? Mga onda, te. Gutom naman. Ay, Oh, gutom di. mga unsab sila. Ako sila sundan. Dili lang ako magpakita. Oh, sige na, te, kao na. Ikaw ba mo yung nag-order, ana? Bantay lagi di ka kahurot, ha? Guaps. Oh, te? Sakay lang gito sa ako mga isulti, ha? Ha? Basta-basta kay sakay lang. Huwag ko kasabot. Nga na, te? Naasikarin sa atong likod. Kanina ra ko kabantayan na niya pagsud pa lang nato. Oh, Ayaw pasabot, ha? Nga naibawtang naasi. Basta kay sakay lang yun nako. Haba? Basta kay ayaw lang yun kong kontra, ha? kulbaan raman ko ni mo, te, uy. Unsa di mo buhaton? Ay, wara ko'y buhaton. Uy, doon na lang ko'y isulti. Sakay lang yun. Human ang picture sa pagkaon mo pa. Manaon na tago pa. Murag daga naman ni atong na-order, te, uy. Mahurot ka ni nato. Ay, uy. Wa gid sila makabantay nga naara ko silang luyo. Og madungog ra nako sila. Ug daghan ding atong i-order. Di bitaw ni atong kwarta gibayad. Kwarta bitaw ni Dudong Carlo. Bitaw, te, no? Aw, ato lang unyang i-take out ang sobragod. May na lang, di na ka mo palit para imong panihapon niya. Bitaw, te. May na lang in town. Di na ko maproblema sa sudanon niya. May pa, chati na lang sa goods Carlo nga magpa-deliver kag pagkaon kung unsa man kani. Oh, you know, on. Basta mo ingon ko niya. Di man gid siya mo balibad, te. Kana. Sige raman ka siya hatag nimong allowance. Sige raman, te. Aw ha, naraday na. Why blima? Gina, iwas na tagkaon. Gina. Sige, te, hot doon gini nato, ha? Gihi mo niyang sugar daddy si Carlo. Kabaga niya na. Lingawan ako. Lingawan Te, ako. te. Okay mo katawat, te, uy. Ay, nilakaw na, oy. Sure ka? O lagi. Gihipos na sa service crew ang iyang kinanang. Ay, turay. Mo ipagawad sa pultahan. Si Karen gina ituod. Maglagot ka to sa samot ni mong gwapa. Kay magtuo man to siya nga. Gisustintuhan kang Dudong Carlo. Si Awa gid nimo, te, uy. Ay, oray. Pasag dito siya, oy. Tiwas sa kaon, oy. Sige raman ka siya gatag ni mong allowance. Sige raman, te. Wa siya manarbaho? Unya, sige ra pagid siya volunteer para yung mga environmental chuchu. Huh? Nagsalig ra gid siya sa allowance kay natag di Carlo? Oh my goodness, I can't believe it. Mag-ulian sa siya sila, ha? Posible pa gani na si Carlo po ang nagbuhi sa pamilya. My God! Ano na patunto man ni si Carlo? Mas tarungon pa na ako akong trabaho. Kinahanglan nga ma-impress na ako si Carlo. This time, dili na yun ako usbo na akong sayop in the past. Kinahanglan nga planchado tanan akong lihok in order to win Carlo. Abi na ko dili ka mo anhi kay huwa man si Carlo. Nga no? Didi ko kanhi kung wa siya. Aw, pretty good. Aw. Ay, pagaon mo ining sweet corn. Uy, sweet corn. Sweet corn, sama ka sweet nako. Bag-o gining sanggi, tamis ka kaayo ni. Ang mga pakaw og panit, eh. Giati man ra? Ay, uy. Na, tuwa na dayon sa kamalig. Ay, ibuwad raon niya to kung muinit nagpagayo. Landong manggod ron, maong walang una gibuwad.
Pero unsa din ng panit sa mais? Ma-recycle man na siya, Jed. Pwede na siya himuong bioplastic. Pwede himuong og paper, cardboard, o guban pa. Dagan na siya pwedeng gamitan. Mao ba? Karon pasugog hibaw na da. Ay, kaon na dong. Ah, sige. Ay, naglibog-libogan ng imong utong dong. Bitaw-bitaw. Kaon dong. Labad-laban ako. Wow! Tapi isoy! Ingnan. Te, videohe ka ba? Ay, Akong isa ni Carlo. Ako itong paibugon. suguan noong kuda. Ay. Sige ha. Bidyuhan ta mo ni Day Sheila. Kanang magkit-kit mo sa mais. May ambe na imong phone. Bay, dali. Ano te, okay. Oh, kane. Anindo tag-o. Kadiyat ha, te, kadiyat. Aw. Uy. Ano yung nanuwag? Kadiyat sa ha? Sige, okay ra. Hello? Jed? Hello? Kinsa ni? Wa naman kailas akong tingog. Oy! Karen? Yes! Ako ni... Asa di ka? Maraghangin lagi diha. Oo, hangin bitaw dere. Nako sa ilang farm ni Sheila. Ha? Naghatod kasi ang allowance? Ikaw gipahatod ni Carlo? Ha? Unsay allowance? Lo, unsam nang imong gisulti? Wa ko kasabot. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!